Hello, doggy. Mga kabaro, good morning, no? Karon mga kabaro, manlakaw kami ni Mrs. no kay namin bayaran mga nihuras ni Mrs. Bayaran ako mga kabaro no dito sa Panabo nya karon na may tabo. Among i-vlog mga kabaro no nya pagpadulong nito nya daghan kami kagiyan mga kabaro kay ang among tubig. Duha na kabulan mga kabaro no kay nakalimtan og bayan nagpula na ang bill sa tubig karon. Holiday diri sa Davao. Pizza 1 sa Marso kay araw ng Davao unta March 16 na pan gi isbog no gi isbog kay wala ko balo sa panghitabo og nganong gi isbog. O mga kabaro ano di na lang tas-on nga intro no. Og si K9 amo ni ibilin si K9 mga kabaro kay gisip-on niya kaulan nun katong last time ang god nawalit ning buko juice nagtaligsik niya akong gidala siya ni amo ni Main ning kusog ang ulan karon sa pagkusog sa ulan si K9 nabasa mo ni karon si K9 gisip-on niya nagmotor ako ni Mrs. niya ang panahon na to mga kabaro murag duda ko ani murag muulan na iba naong ang panahon na to dako kay dagom no sa Panabo at tay mga kabaro no mabalik na ko mabaro og let's go. Mga kabaro no, nangabot na mig Panabo pero mga kabaro, murag si Mrs. ra kong pasudlon dito sulod mga kabaro no kay aday. Siya ra kong pasudlon kay magbantay ra ko diri sa motor niya, taliksik man mura og magbasi mag-vlog po ko sa kong main channel siguro mga kabaro no. Sa kabaro andi ipakita nato nila hang dili ra gud mga kabaro. Dili ra sa palibot City Hall niya dito sa gymnasium. Ang problema, ang akong helmet. Sulod. Di masulod gipuno. Try na to mga kabaro, no? Basi nasa lay. Ya kabaro no, balik lang yung mga kabaro, no. May okay ra ka dito sulod? Magwapa si Mrs. no kay basi yung basi dagdag points kung gwapa. Ang linya dali ra. Pwede? Pwede mga kabaro. Ya balik lang yung kabaro no. Si Main mga kabaro na nagbayad og oras na mga kabaro. Siya na nang sa counter 2. May lang City Hall rin mga kabaro, South City Hall. Ni sulod sa City Hall mga kabaro no, diri sa Panabo. Siguro ang ilang City Hall ug ang munisipyo sa Lupon murag pare-parehara no. Pare-parehara ang sulod. Kaya ano yung putog-porma sa Lupon sa gawas. Murag duda ko pare-parehara ba. Murag na siya ground nga dako sa sulod. Ba? Hello doggy. Hello doggy. Baldo. Imong iro tay? Imong iro? Uy, nabaldo rin si Doggy. Hello Doggy. Mga kabaro, no? Tawag ko si Mrs. no? Si Mrs. Nagpatsikat ko siya mga kabaro. Bye-bye! Kung saan mga libre? Ha? Kung
Kasi mga libre nila. Consultation o ang Antipara? Adili. 1.5 ang antipara. Yeah. Pero ang consultation fee o ang kanang examination Libre. o sa machine libre. Libre. Saan sa panapo mga kabaro? Uy. Mga kabaro, nanamis balay ni Main. Karon, wala na ako na vlog tong pag uli na mga kabaro. No? Nangaging may SM, nangaon may kambingan. Kitungod. Maulo yung kabaro no nga magbitbit og kamera dito sa SM. Yan mga ons kambingan. Wala pa yung kabaro, no? Sa karon mga ito namin himayin sa kuan. Pero sumpay nga po ni sa vlog ng mga panapo, no? Kung nag-ilis na kamain. Let's go! Let's go! Samukal. Mga kabaro, isamuka na akong asawa. Karon ko yugo na moskinay, no? Huwag na humana ang transaksyon sa akong asawa sa pagbayad sa mihuras do sa panapo. Karon mga kabaro, mga ito ni Coastal Road, no? Na-try na mo kung makasulod dumi dito. Og pasudlan ba tanawa na mo unsa siya ka gwapo ang gihimo sa Davao City no og sa mahal na to nga pangulo kay ang mahal na to nga pangulo man nagpahimo ani og kinain kita na ko sa amin ba nasaluyo kinain kinain uy kiss very good balik lang mga kabaro no mga kabaro doon nata sa Coastal Road ba mga kabaro, no? Patikim lang ni kay i-vlog na gyapon ako ni po mga kabaro kanang full gid siya mga kabaro no, wala edit. Karon wala kasulod si Mrs. o si K9 kay bawal ang iro diri mga kabaro no, tanan hayop bawal diri no. Kaya kabaro.
tao dito sa hapon mga kabaro. Ang ilang open pag hapon 3 to 7 PM. Ang buntag. Unsay oras open ri buntag ko eh? Alas 3. Sa buntag? Oh, Kadlawon? nana dire. Alas 3 lah. 5 buntag ang open jud. Ah, okay dagan ay taon no, alas 5 no. Oh, dagan na. Ay, okay. Salamat kay Kuya Goy. Mga kabaro si Kinay. Fine. Basta. Bira kayo. Ha? Mga kabaro, balik lang mga kabaro no kay nag-message na si akong pagumangkon. Anak sa igsoon mga kabaro, naroon sa balay no. Balik lang mga kabaro. Mga kabaro, na miss balay ni Mrs. no. Og sa karon, kumusta yung Marilo mine? Ha? Okay na? Mga kabaro, na akong pagumangkon no. Nauna nag-abot sa muwa. Si, na naman yung sapatos. Oh. Si Uji mga kabaro, ano? Op. Bong. Bong. Mga kabaro, si Uji mga kabaro, ano? Pagkakugihan na, Miguel. Kugihan na, gini pag umanggo na ako. Pag-abot ako, hikay na mga kabaro, grabe. Sulit kayo. Sinutunin mo, Bong. Paksiw ka. Paksiw. Scripted ito di ay kayo. Mga kabaro, diri siya mga kabaro no kinasya si kasuhon sa iya kuan. Yeah. Sa iya harap po ni kuan pag eskwela mga kabaro no. Sa UM bung no? Good. Nahinay bung ha kay masamad ka ha. Salamat kuan. Ha. Mga pagkumangko na ko mga kabaro, puro ganun sila gwapo no. Nya mga kabaro, balik lang ko no kay amo pa ni pag tingkaon na tawagon na mo sa Kinay no. Kung nagkita ni Kinay bung no. Wala kay sugay mo to. Delikado kaya na sa Kinay makita ang runbong. Gani isugay to. Isog kayo to pero dali na to. Yun na lang Kinay. Balik na yun. Mine. Gawa sa tong balay mine. Uy. Si grabe gid yung hugawa ngayon. No? Nagsinagbot yun ang Kinay. Pero mga kabaro, sa karon main gabi o kumusta mga kabaro no? Sa karon mga kabaro, nagkuha mi og katabang ni K9 kay tama na yung mga kabaro. Nagsinagbot. Mga kabaro, sinagbot. Mo to nga nagkuha mi katabang no. Og unsa man kani nga katabang ug asa nagikan. Tanaw na to mga kabaro no. Oops. Tang-tang! Tarang! Oops! Mine, tamahin ko mine. Kaya gikapoy na mga sa kahugawan ni Kinay. Sa karon mga kabaro. Abtik pa ang isa. Oops! Up. Op! Pop. Op! Tanaw ra gud. Oh, bebe. Utabang gid siya. Op! Kung sa kini no, nawa pa gini na abri mga kabaro. Tabang. Gini, tabang Kinay. Oh, gulit eh. Kaya kaming doon Kinay mag-abri. Tapang gino. Naglawa, ginikinay na yung tapang gid ba. Tarang! Oops! Nanay katabang si Kinay. Ano yung katapang? Oops! Pero hindi ka po? Ha? Tulo? Di duhala na eh. Na. Mauni ka na tanawa. Kinala na juga katabang Kinay. Tanawa. Doon ka po mga kabaro. Pagulang ko ng human og bilib po. Tanawa. Sige buhat. Doon ka po mga kabaro. No? Kaya ang isa, dito na sa ugangan mga kabaro. Abtik yun. No. Ano yung itsura mga kabaro? Oops. No. Ang black ato Black ato Oops. Ano yung itsura mga kabaro? Smart Mute Intelligent Automatic Brush Mapper. Okay. Ang presyo niyo mga kabaro sa duha, hapit 2,000.
Oh, 2,000 lang kuan. Oh. 2,000 lang isa? Mahapit ang 2,000. Dili ang isa 1K. 1K. Tingnan mo na yung magbaro ko. Naka-discount lang ta. Discount. Para naman itong kamerahan, kasi wala focus dali ah. Kaya sa among kinay mga good, pwede lang kasi ito. One. Oops, tara. Yara. Oh. Oh. Nay manual. Agoy! Ang box! Mo ni ang... Uy! Nada si Dore ka kuan niya man pagkapin. Nya. Sa karon mo ni mga baro. Kinay! Ay. Ay, kita makan pag ito ang isa. Pastilan ni Ano Kinay. naman? Si Kinay kita makan. Sa tanaw na to no. Kinay! Sabi ni. Uy, mukhang... Aha! Di siya chargeable. Ay, chargeable ba eh. Pwede siya i-charge. Pwede food. Usaon siya pag-use ni Main. Na, ibutang sa anang kuan blue. Murag, i-kuan pa na siguro na. Ipasulod no? Nasa ikuan mo. Dili. Asang manual ani. Dala. Parang to. Upo ni manual. Mag i-charge pa ni siya main. Tak. Dara Main. Tasa ni. Kaso, okay. In-check man. In-check man ni siya. Pero naikuha siya na. Ay, na-translator. Ang camera man, basig mga puro-puro. Meron de eh. Ngik. At mag-delete siya. Teka, Deb. Ako sa dawi. Ay, basa magmabuak Si. na noon ni pamasa sa siguro na. Ala. Wala na. Agiuna ni mo. Kinay! Biskut! Ay, sabi. Kinay! Biskut kinay. That's a good. Ikaw, Bob. Wala mo pagkita na ako. Ayaw kayo mag-isi na biskut. Ayan, itaon niya. Saan siya? Ano ito mga kabaro kung saan siya paggamit? Huy! Ay! Kinay, dili lagi. Ikaw, Bob. Piyo ha. Sige daw. Dili siya, murag siya tanggalon. Ops. Naman din sa sulod. Kini siguro. Ops. Kinay lagi ba? Pagbuyo ba? Naunsa naman ka kinay. Nakakaro na yung charger. Hoy! Oh, kana silupin. Biskot yun oh. Bro na siya ikuan may ana di ay. Nya, sige nga. Sige. Sige daw. Sa halagang iskalibo mga kabaro, no? Murag dagduda ko ani. Murag kadua ra mas guro ni gamiton. Uy, naglibog yung po. Dili ipakaon lagi siya pre ani may pakaon niya ang tunga lang ang kuan niya sige. Gakabi ikaw gulit eh. Inay di lagi. Hoy! O karon. Uyo ah. Ano gini? Mo na gid na. Sige daw. Boleh dia. Si. Meron. Ang ingon sa manlag na. Ano kaya Ano na? siya kuan ba diskar? Diri siya di ay. Diri siya isulod. Ay, siguro, ana. Ani di ay. Pero hindi maigo. Sabi. Dili ni mo, oh. Kan sa yung Long press lang. okay. Ilong press lang ang off. Tapi ini ulit main. Dito dia main. Main gini loh. Main di makita ba siyang kamera, di makita. Si. Basi nani ukbo, no? Ay, wala man put. Nah.
Pwede man ka. Sino? Sorry. Ang gamay man. Ang kinikin dako. Wala gini ba? Wala yung review tarong ba? Na. Sorry. Ilong ako bebe. Mga kabaro, nung naglisod yun, Bino. Ubalik na yung mga kabaro na muning istadihan sa ginakto, no? Sa ngayon, mga kabaro, na nasakpa na yun ni Mrs. No? Anay de o. Sa- Ano no? Saan siya? Ikaw man. Magkaman masigin. Dili anaon ba o? Mura ra gud ka nagsinina kag bata. Pag sininaan ni muskinay. Sila. Nere ba? Meron. Kuan. Hindi kong remote siya dito, di remote. Pero butangan ni siya kuan. Tubig. Ano naman? Dili Ay, kini oh. siring- Bumo niya ang tubig oh. butangan ni siya May sisilaw dili sila, ka amin daw. para Kuniti daw. Di. ipanungasa. Pero ang kamera? Kita. Mga kabaro, ano, mabalik lang yung mga kabaro, no? Mga kabaro, si Kinay. Pwede kasipat ba lang? Ay, siguro din. Ay, siguro din. Kabalo nagtrabaho pa mi ni Ama, among gi-review ang imuhang panglimpyo diri Karon sipat kayo na, oo. Sipat kayo puti di kay ngipon. Unsa imong gamit nga toothpaste Kinay? Anong puti man imong ngipon? Agay! Kakute na lang yun. Nana, Og, okay na? og, Nagpana ka? sa karon, sige daw. Kina, hindi lagi. Butangin daw. Kaya sa tong kuanan ni. Hala. Hala, asa tong Ay, may kinay. gikao ni Kinay, yasus. Yagi si Kinay. Kinay, ikaw ha, malito ka ha. Malito ka ha. Ito ang tubig, no? Testingan na mo niya ang bagong equipment kong asawa kung worth it ba ni siya. Ay, naku, kinay ka. Siligan sa gisura daan di amin. Dadi ay abi na ako mo. Wala siya siling. Sila. Susiligan pa din ni. Sila, ito patayo ko sa... Uy. Ano mga kawaro? Oops. Mine. Go, ito daw. Ayo, kinala, siligan siya. Uy, mugawas gini sig tubig, no? Hala. Kinay malingaw ani ron. Oh. Sige, sampai ng kuan main. Hala. Daan ko lagi. Kinay, minalingaw. Dili na ko mag-ana. Tigid na. Magawas ang tubig siya. Uy, kinay. Katabang na nimo. Ay pagkuhan kinang, kaya mo na katabang. Mangita siya glusot, nga makagawas gud siya. Mangita gud siya glusot, nga makagawas. Ala. Kinain? Naong ni muro. Ilum. Ana, labanas kinain. Labanas kinain kada. Kinain.
Kinay. Diba? Mga kabaro, no? Yan Kinay. Isumpay na mga kabaro, no? Manahag ni Sunshine rin, no?